adlaw mga kapamilya, mga dong ugday. Dili mahimo nga mauwahi mo sa mga balita, mao nga among ihatod ninyo ang mga istoryang among gibantayan sa nilabay na semana gikan sa lain-lain nga riyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Kusog kayo baha! Sa Nataron sa Corazon Cemetery sa Dakbayan sa Bugo, diin nahimutang ang pipilas sa mga nakalas niadtong 6.9 magnitude earthquake nga niigo sa Sugbo niadtong September 30 gani dinhisab sa Bugo City nahimutang ang epicenter. Daghan na ang nihad ug buwak didto sa mass grave sa mga nakalas sa Linog. Padayon sab nga gidagsa ni nga samang hinungdan nga nagpadayon sab nga alerto ang atong kapulisan. Ang Cebu Police Provincial Office naka full alert status na, dili lang dinhi nga samang apan apil na sab sa tanang mga samang sa lalawigan sa Subo. Nangandam og sayo ang mga otoridad sa pagdagsa sa mga mobiyahe ug muadto sa lain-laing mga samang sa nasod karong kalagkalag. Sa Cebu, gi-inspeksyon sa mga opisyal sa probinsya ang Cebu South Bus Terminal aron masiguro nga andam ni. Niabot og dulan 20,000 ka tawo ang nibiyahe matag adlaw agi sa terminal karong long weekend. Nasab sa 600 ka bus ang nibiyahe gikan sa Dakbayan sa Sugbo paingon sa lain-laing dapit sa lalawigan. Nagpositibo ang 7 ka driver sa gipahigayon nga surprise drug test sa Philippine Drug Enforcement Agency CONFIDEA sa mga bus terminal. Gipakatabsab ang dulan sa 4,000 ka pulis, Coast Guard, BFP, AFP, ingon man mga force multiplier sa tibuok probinsya alang sa pagpahapsay sa kalag-kalag. Sa Cagayan Valley, sa amihanang bahin sa Luzon, kapin sa 5,000 ka pulis sab ang gipakatap aron mubantay sa mga publiko ug pribadong mga samang. Nagbutang sab og personnel ang LTO Region 2 sa lain-laing dapit aron masiguro nga luwas ang mga mobiyahe pasud ug pagawas sa riyon. Nag-iyahay sa pagpanglimpyo sa mga nitso sa ilang mga kabanay ang pipila ka mga residente isip pagpangandam sa kalag-kalag. Sa Coronadal City, gibisita na ang samang Webes pa lang aron sa paglimpyo ug pagpintal. Sayusab nga nibisita ang uban aron dili mudungan sa bulog sa mga tawo karong weekend sa kalag-kalag. Nagpintal sab ang mga taga-abuyog latest sa mga nitso sa mga nitaliwan nilang kabanay. Gipanguha na sabdaan ang mga sagbot. Gisiguro sa uban sama sa senior citizen nga si Gloria Villote nga masimintuhan sab ang pungtod sa iyang bana ug ubang kabanay. Matud niya bahaon ang ilang pwesto kun muuwan. So bangsam ang bahaon sama sa Makabebe, Pampanga, gibutangan na ni og mga water pump ug sandbag sa LGU. Sa lungsod sa Masantol nga bahaon sab, gitambakan og yuta ang pipila ka agianan alang sa mga bisita. Sa niaging semana sa Gunson nga ni Alboroto ang duha ka bulkan sa Visayas ug Southern Luzon. Naputos og abo ang 5 ka lungsod nga naa sa palibot sa bulkang Kanlaon sa Negros Island. Kinihuman nga nibuga og itom nga aso ang bulkan Sabado sa buntag. Nagsugod ang pag-alboroto Biyernes pa lang sa gabii. Matud sa Fivox, niabot sa 2,000 ka metros ang gitas-on sa gibugang aso sa Kanlaon, samtang naa sa 3,000 ka metros ang mga nisunod. Natagakansab og ash emissions ang mga sakyanan, tanom ug mga balay nga gikan gihapon sa bulkan. Nidungan sab ang kusog nga uwan hinungdan nga nagkalapok ang agianan. Sa Batangas, tulo ka higayon ni buto ang bulkang Taal niadtong Domingo sa buntag. Niabot sa 4 ug 2 ka minuto ang labing dugay nga buto. Matud sa Fivox, usa ni ka Phreator magmatic eruption. Moabot og 2,000 ug 100 ka metros ang gitas-on sa gibuga nga aso. Nipuno sa kahasol ug kabalaka sa mga residente ang kusog nga uwan nga nagdaog lapok sa dan. Wala na naghuwat og abiso ang mga mulupyo sa lungsod sa Laurel ug voluntaryong ni Bakwit. Bisan kun sa Gunson ang pagbuto dugang sa Fivox, walay basihan nga isa ka gikan sa Alert Level 1 ang bulkang Taal. Naputos sa kabalaka ang mga taga-barangay Dansulihon sa Dakbayan sa Cagayan de Oro tungod sa pagdahili sa yuta ug pagbaha sa niaging semana. Kusog kayo baha! Sa live video nga gipost sa social media ni Links Levanta, kusog ang bunok sa uwan inubanan sa baha nga dunay kuyog nga lapok gikan sa bukirang bahin sa sitio Mangalay. Gisud sab og tubig ang pipila ka mga balay nga ginama sa light materials.
nagdali sa paggawas sa ilang gisakyang truck ang pipila ka mga trabahante nga natrap sa baha. Sa kakusog sa sug, natumba ang usa sa mga lalaki. Nidagan sa luwas nga dapit ang mga trabahante ug gilihay sab sa baha ang ilang truck. Samtang sa niaging Lunes, nidahili ang yuta sa New Bataan, Davao de Oro tungod sa kusog nga uwan. Gawas sa pagdahili sa yuta, naputol ang mga punuan ug natagak ang mga dagkong bato gikan sa bukid sa Sitio Libuton, Barangay Andap. Matod sa mga opisyal, gisundan ang laing pagdahili sa yuta sa niaging Domingo. Nakahasol ni sa mga motorista, wala hinuoy na angol, naagian rasab ang daan human ang clearing operations. Sa Antique, nakuhaan og video sa niaging Webes ang pagdahili sa yuta sa Barangay Buntol sa lungsod sa Sibalom tungod gihapon ni sa kusog nga uwan. Niabong sa daan ang yuta apan nalimpyuhan rasab human ang pipila ka oras. Kapamilya, nakasud na sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw Domingo ang bagyo nga naa sa gawas sa nasud ug gitawag ni nga Tino. Matud sa Pag-asa, mukusog pa ni ug muabot og typhoon intensity sa dili pa maglandfall sa Caraga o Eastern Visayas Lunes sa gabii o Martes sa buntag. Signal number 4 ang pinakataas na pahimagno tungod sa iyang kakusog sa hangin. Magda ang bagyo og kusog nga hangin, kusog sab nga uwan ug lapas sa 3 ka metrong storm surge. Posible ang lapad nga pagbaha pagdahili sa yuta sa Visayas, Bicol, Mimaropa ug Caraga. Amping tang tanan, kapamilya. Anih na sabta sa Negros Oriental, naapektuhan na ang Bais Bay nga nasakop sa lungsod sa Manhuyod ug Dakbayan sa Bais, human nga niawas ang waterways gikan sa usa ka planta sa niaging semana. Nangamatay tungod sa kemikal ang mga isda ug uban pang mananap sa dagat. Nipyait ang pipila ka mga mananagat tungod kay naapektuhan na ang ilang panginabuhian. Apektado sab ang White Sandbar sa Manhuyod nga sikat nga dayuhon sa mga turista. Dunay 7 ka coastal barangay ang naapektuhan sa Manhuyod samtang napo sa Bais City. Sa usa ka pamahayag gikan sa Universal Robina Corporation, gipasabot nga naguba ang dike nunot sa sunod-sunod nga aftershock ug kusog nga pag-uwan. Gihunong na sa kompanya ang ilang operasyon ug padayon ang ilang pakig-alayon sa DENR aron masulbad ang problema. Ni Ulbo ang pinusilay sa Barangay Tipo-Tipo, Basilan sa niaging Martes. Tali sa mga armadong lalaki ug mga miyembro sa Barangay Peacekeeping Action Team kon BIPAT. Buntag dihang nahitabo ang sinukli ay sa bala. Matod sa mga opisyal, buot nga mubaws ang mga armadong lalaki tungod nga gipatay si Ustadz Nadzri Tarahin, nga kanhi miyembro sa Abu Sayyaf. Gipusil si Tarahin sa bus terminal sa Lamitan niadtong October 21. Matod ni Mayor Tong Istarul, buot nga sudlon sa mga armadong lalaki ang munisipyo nunot sa duda nga naa sa sud ang nipatay ni Tarahin. Niresponde ang mga BIPAT hinungdan nga nagpinusilay, 5 ang samdan. Hapon na dihang nihunong ang buto-buto, human nag-istorya ang duha ka grupo. Nisaad sab ang otoridad nga kabuton ang hustisya para ni Tarahin. Muabot sa 12,000 ka mulupyo ang naapektuhan sa engkwentro matod sa LGU. Hinay-hinay na hinuon na silang nibalik sa ilang mga balay niadto pang Miyerkules human sila gipabakwit. Matawag nga security breach ang pagsud sa usa ka bangkang gamiton unta sa pagpangisda sa China sud sa Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal kining bag-o lang. Nipaduol ni Abong og pugos nga gipahunong sa Western Naval Command nga nakadestino sa BRP Sierra Madre ang bangka sa mga mananagat nga taga-China na nakit-an sud sa Bahura. Wala dayon nisunod ang 3 ka tawo sa bangka hinungdan nga gigamitan og puwersa sa Navy aron nga mapawong ni. Nisakay ang mga sundalo o gisuta ang bangka. Dinhi nakit-an ang naa sa 4 ka galon nga cyanide, usa ka illegal nga kemikal nga gamiton sa pagpangisda. Human ni gisakmit, gibira pagawas sa Bahura ang bangka. Wa na gidakop ang mga mananagat nga insik ug gipasagdan silang muhawa. Samtang tuwa sa ASEAN Summit, nipadayag og kabalaka si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa padayon nga pag-agresibo sa mga langyaw sa West Philippine Sea.
Gibarugan sa presidente nga magpabiling determinado ang Pilipinas nga magpatuman sa Declaration of Conduct of Parties ngadto sa South China Sea ug iyang iduso ang negosasyon alang sa usa ka Code of Conduct nga gibasihan ang balaod. Mahimo nang mutawag sa Unified 911 hotline ang mga mulupyo sa Central Visayas alang sa ilang mga sumbong ug mga emergency. Ang Regional Command Center nga nahimutang sa Dakbayan sa Sugbo ang mudawat sa tanang 911 emergency calls gikan sa Cebu, Bohol ug uban pang dug-ol nga probinsya. Sa pagkakaroon, dunay 20 ka operator nga mga personnel sa Bureau of Fire Protection. Sila ang mutubag sa mga tawag ug mupadala dayon ug muresponde sa inyong mga emergency sud sa 5 hangtod sa 10 ka gutlo. Mahimo gamiton ang cellphone, landline o ubang pang third-party calling application aron makatawag sa 911. Nagpasundayag sa lain-laing mga costume ang mga celebrity o kapamilya star sa The New Nocturnals Halloween Party sa Metro niadtong weekend. Lain-laing mga estilo ang ilang Halloween costumes. Nitatak ang vampire costume nilang Jaren, Jameson, Blake ug Darren nga nasud sa Best Dressed list. Nasudsab sa susamang listahan ang spooky red and black look ni Richard Gutierrez. Excited sab sa labing una nilang Halloween party ang Fran Seth. Nakakuha sab sa atensyon ang siren costume ni Barbie Imperial ug ang black cat-inspired look ni Andrea Brillantes nga niabot og 4 ka oras ang pagpangandam. High fashion ug horror sab ang gipasundayag sa pipila ka mga artista sama nilang Nina Michelle D, Rain Selvar, Zainab Harake ug Rufa Gutierrez. Sa nilabay na weekend, dakong kalipay sa mga blooms kun fans sa Nations Girl Group nga BINI kay niabot sila sa Davao City gikan sa music festival hangtod sa meet and greet gidumog sila sa mga blooms. Taliwa sa kakusog sa uwan niadtong Sabado, wala ni magpugong sa BINI sa ilang headline performance sa Aurora Music Festival dito sa Davao. Gibida sa BINI ang ilang mga sikat nga kanta alang sa mga Davaoenyo. Ug syempre, dili mawala sa ilang setlist ang ilang labing uwahing kanta nga First Love, nga lakip sa ilang umaabot nga album nga giuluhan og Flames. Niabot sab og kapin sa 8,000 fans ang nidagsa sa usa ka mall aron sugaton ang BINI alang sa ilang meet and greet event. Matod sa usa ka tinubdan sa ABS-CBN News, bisan kung sarado pa ang mall, daghan ng blooms ang nag-atang aron makit-an ang BINI. Mayong balita! Nalakip na ang Sugbo sa Global Culinary Spotlight human nga opisyal nga giila ang 18 ka kan-anan dinhi sa labing unang Michelin Guide Philippines 2026. Lamian nga lechon ug lain pang pagkaon nga tatag Cebu. Kini ang gidalit sa House of Lechon. Usa ni sa mga kan-anan nga nalakip sa selected category sa labing unang Michelin Guide Philippines 2026. Bot pasabot, highly recommended ni tungod sa ilang mga pagkaon nga hinimo sa mga dekalidad nga mga sangkap ug lamian nga pagkaluto. Gani, dili makatuo ang manager sa restaurant sa pasidungog nga ilang nadawat. I'm very proud of my team. This is the dream na gid ni sa among ang owners. So, kami lagi nag-implement. Dili kahibong nga gidagsa ni og mga customer nga buot motilaw sa ilang pagkaon sa restaurant. Ilado sa tibuok kalibutan ang Michelin Food Guide. Gawa sa selected category, mahimo sab nga ilho ng usa ka kan-anan nga Bib Gourmand. Kun lamian og sulit ang presyo sa 3-course meal ang ilang gitanyag. Unom ka kan-anan dinhi sa Sugbo ang gihatagan og Bib Gourmand. 12 sab ang selected restaurants. Og ang labing taas nga pasidungog, ang Michelin star nga ihatag sa mga restaurant nga world-class ang pagkaon nga adtuonon gyud. Gilauman nga mapun-an pa ang mahatagan og Michelin star ug syempre, unta lakip gihapon ang gikan sa Sugbo. Ug mao na ang mga importanteng mga nahitabo ug among gitutukan sa niaging semana gikan sa lain-laing bahin sa atong nasod ug sa mga reyon. Ayaw mo pauwahi sa mga balita, magpabilin nga nasayod. Mag-like, share, subscribe ug comment sa YouTube channel ug social media accounts sa ABS-CBN News. Ako si Annie Perez. Daghang salamat, kapamilya.